Labihan na to kauwan sukad pagkagabi hangtod ni tibok buntag hangtod na ni karong hapon hangtod na ni karong gabi. Sigon ni retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada tungod ni pagkanaog sa share line. Nikanaog ang amihan, nag-aabot sila sa init nga easterlies, ang init nga hangin gikan sa Pasifiko, ug niya sila din mo bukbok daghang kay uwan sa Cebu City ug sa Cebu Province, sa ato silingang probinsya sa Bohol, sa mga probinsya sa Negros Island Region, Siquijor, Negros Oriental ug Negros Occidental, tibok Eastern Visayas, parehag kahimtang sa panahon nato wanon sab ang Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar ug Eastern Samar. In fact, disuspenso ang klase sa Samar karon tungod sa kakusog sa uwan. Hulga sa kusog nga uwan tungod sa share line. Ang Western Visayas mausab kahimtang sa panahon nato ang Iloilo, Guimaras, Capiz, Antique ug Aklan, ang Albay, Sorsogon, Masbate, ibabaw lang jutay nato sa amihan ng Subo ug Dinagat Islands, pareha og kahimtang sa panahon nato. Ang amihan nagkaroon sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon ug ubang bahin sa Bicol Region, Quezon o sa babahin sa Luzon. Samtang localized thunderstorms sa dakong bahin sa Mindanao karong adlaw. Unsa ito mapaabot nga kahimtang sa panahon o ano naman kaita karong adlaw Martes, Pebrero 10, 2026, matud ni retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada di gyud pakita ang adlaw, tibok adlaw karong adlaw. Unya kusog kayo ang atong uwan. Uban ang pagpanugdog o papangilat karong buntag, magpadayon ni ang kusog nga uwan o pagpanugdog o papangilat hangtod karong hapon, mukalmag jutay pero magpadayon ang pagpanguwan karong gabi. Atong chance of rain karong adlaw 100%. Dunay posible nga pagbaha o pagdahili sa yuta atol sa kusog nga pagbundak sa uwan. Atong temperatura perting ubusa 24 to 27 degrees Celsius. Atong heat index 31 degrees Celsius mapatigan nato at 10 a.m. until 4 p.m. today. Dunay hinay nga huros sa hangin gikan sa north-northeast 15 to 30 kilometers per hour. Mahinungdan nga moderate atong coastal waters, luwas sa gagmay nga mga sakayan pero magmatngon lang sa atong paglawig. Unsay ato mapaabot nga kahimtang sa panon ugma Miyerkules, Pebrero 11, 2026, sigon ni retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada mapanganuron ang atong kalangitan do nagihapon tay patak-patak kapag uwan ug pagpanugdog ug papangilat ugma sa buntag ug ugma sa hapon, dayon mapanganuron na lang ta ugma sa gabi. Atong chance of rain ugma 50%, 50%. Do nagihapon posible nga pagbaha ug pagdahili sa yuta atol sa kusog nga pagbundak sa uwan. Ang atong temperatura magpabiling ubos ugma 25 to 29 degrees Celsius. Mosaka na hino na atong heat index ngadto sa 35 degrees Celsius. Mapatigan sugod alas 12 sa uto hangtod alas 2 ugma sa hapon. Dunay kusog-kusog nga huros sa hangin gikan sa north-northeast 15 to 25 kilometers per hour. Mo hinungdan nga slight to moderate atong coastal waters, luwas sa gagmay nga mga sakayan pero magbantay lang ta sa atong pagbiyahe.